Sa nagparayong kagubot dito sa nasod sa Sudan, upat ka mga Boholano overseas Filipino workers ang gipang repatriate matod sa Bohol LGU. Tulo sa mga OFW miabot ni atong Sabado ug ang usa ana pa sa kauluhan ug gikatakdang muuli sa Bohol karong si Manaha. Nakikhimamat si Bohol Governor Erico Aris Aumentado sa duha ka mga OFW sulod sa iyang opisina ug gipangumusta ang ilang kahimtang. Giila ang mga OFW nga sila si Melinda Budyongan usa ka nurse tagalungsod sa Katigbian, Marlon Corsiga usa ka gas station maintenance worker tagalungsod sa Tubigon, Jomar Hingo machine operator ug si Evelyn Salado usa ka household worker pulos tagalungsod sa Balilihan. Ang mga gipang repatriate nga mga OFW nga taga Bohol gikatakdang makadawat og hinabang pinansyal gikan sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA ug sa Department of Migrant Workers kun DMW. Pinaagi sab sa abag sa Bohol Employment and Placement Office kun BEPO posibleng dunay trabaho nga nagpaabot alang kanila.